Mayong gabi kanatong kanin. Dili ikaduha nga Domingo sa pagabanhaw sa ating Hesus Kristo, ato nadugog ang unang pagpakita ni Hesus Kristo taliwala sa mga tinunay. Kung atong butunahon mga igsoon, kaning iyang mga tinunay, mao kini iyang gisaligay o iyang gimahal. O mausap kini mga tinunay nga nanumpa kaniya nga dili kayo sila mubiya kaniya. Apan sa diha na siya gidakop o gipasakitan o gipatay kaning mga tawhana mao'y unang bidagan ganing ilimon pa siya ining mga tawhana. Apan nagtumot ba si Jesus kanila? Wala ngayon. Gani ang unang pulong na iyang ihatag nato kanila sa kapakita niya, siguro sa Ebanghelyo ni San Juan mga igsoon nga atong nadungog ug ibasa karon, mao ngayon ang pakigdain niyon siya mahinyo unta ang kalinaw o ang kalinaw manaa kaninyo. O ipakita niya ang iyang mga samad sa iyang kamot o sa iyang kilig. O gani sa kabahin kang Tomas mga igsoon, giingnan pa niya nga tuo o ayaw ng pagduha-duha. Bisan pa sa pagduha-duha ni Tomas, ang unang pulong ng ihatag ni Hesus Kristo kaniya, mao gayon ang pakigdain gihapon mga igsoon. Ug mao kini ang lingkod kaayo sa atong Ginoo nga igsoon. Nganuman, because the love of God is constant. Ug mao kana siya gitawag nato o divine mercy. Ang gugma sa Ginoo dili gayon siya mausab. Bisan pa sa ato ang pagpasalaypon, bisan pa sa ato pagmakasasala, bisan pa sa ato ang pagsaad kaniya nga dili nato tumanon. Because the love of God is constant and great. Mao kini ang nindot kaayo nga ato ang gayon masayran sa ato ang Ginoo mga igsoon.